sa kaap. Ang napadasyan ka aki karon, mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang natumatatampo nagdasangan nga Roderick. Day Jasmine, taod-taod dong kita. Unsa kay maayo no kung mag-ipon na lang ta? Nga no, makabuhi ka na di ay nako. Di man to di dako og sweldo nga akong trabaho day pero manikamot ko nga di ka lisod-lisoron. Oh, kung mao imong gusto. Adto ta sa among probinsya mamuyo. Day, ang akong trabaho naaman din sa syudad. Saan mo ni? Roderick, dili ko gusto nga makigpuyo ko nimo dinhi sa syudad nga dili masayod akong pamilya. Sige day. Muli ta sa inyong probinsya. Ug manangit na nilang mama ug papa nila. Nagkasabot na misa kong asawa. Kung gusto gyud kang magigpuyo sa mong anak dong, mosugot mi. Pero ubos sa usa ka kondisyon. Unsa man na, sir? Gusto mi nga anhira mo din himamuyo dapit sa amo. Pero, sir, ma'am, ang akong trabaho, tuwa man ko dito sa syudad. Dili na namo problema. Ang among concern din kay ang among anak, ang iyang safety. Kay bisan tuod, pobre mi dong. Pero wag yun in tao ni namo sila lisod-lisura. Daning kamot kog maayo. Sige, sir. Kung mo yun yung gusto, ako nang buhaton. Kana. Maunay sakto nga ikaw maoy mag-adjust sa among anak. Babae guning amo unya ikaw lalaki kag... Dong, Roderick, pasensya na nila mamagpapa ha. Nakasabot ko dayo o sakto masad sila day. Ako mo'y lalaki, manang ako'y dapat nga mag-adjust. Salamat, Dong. Bay, late na saga. Lagi ba yoy? Ay, saon nga. Layo pa magug kayo kog biyayon gud. Ga-adjust pa ko sa oras. Nganong niuhat mo sa kang pagkipuyo dayon oy? Bago pa ba mong nagkauyab ng Jasmine? Mahal kay na ko si Jasmine bay. Og siya na ang babae nga akong nakita, nga akong ikakuyog sa tibuok na akong kinabuhi. Mausad. Isad pod kun pugnan sa nimo ang imong pagbati. Aw, agkwanta po na lang yun na nimo bay. Gid bay. Saon nga na, gugma naman ni mong amigo bay. Invite tabi ko inikasal ninyo ha? Oo ba? Biyahe magkaka dito sa probinsya bay? Pwede ra. Pero diretso na ko sa lugar. Piningalik maliit ko. Kikapoy ka, Dong? Kapoy sa day? Masahion na lang ti ka, Dong, Bi. Ayay, murag nindot na da. Pero murag napagi mas nindot na. Unsa man, Dong? Dali. Higda, tupad. Iwan naman ko kung ipahigda. Pagmasahi pa gani ko ninyo. Mangya na lang day, ha? Just... Roderick. Dong, mangumpra sa merkado ha. Ikumpra na ko ning gihatag nimo para konsumo. Sige day. Kung gigutom na ka, kaon na lang diha. Nana ko giluto man sa pamahaw. Sige. Sige day, amping ha. Ay, salamat kintaon kay di off na ko ron. Makapahuway gid ko na. Kapuya din ni manarbaho ta kada adlaw. Unya, tagduha ka oras ang biyahe gikan dinhi padung sa trabahoan sa. Ga-adjust pag din taong na akong lawas nila. Kapuya eh. Ay. Ayo. Uy. Ayo. Kinsa man ron? Maningil ta kung Jasmine, sir. Nangutang mo siya kwarta niya, karismana ang bayad. Ha? Kining, pila man sang katidara ang giutang sa kong asawa, sir? Gismel, sir. Usa? Kadako, good.
bayran na niya rong si Manaha, sir. 2,800, sir. Oh, Sa kabuuan mo niya ipason. Balik ka na semana, maningil mig 2,800 niya. mao ba, sir? Sige, sir, ha. Huwat ako ka dito, sir. Ako nalay bayad, ana. Sorry dong nga, wa ko makasulti nimo. Unsaon, sukad nga nagpuyo ta. Wa na magug ko kahatag nilang mga magpapagod. Unya, sige sila pa dungog-dungog nga gusto sila magtukod og sari-sari store. Bisag gamay lang. Maong nangutang na lang kog 10,000 para mo ilang ipuhunan. Napasad di ako'y mga manghud. Nga mo sa kamusulti na ko, ana. Nga pwede raman kong tabang ni mo, good. Maikog ko nimo dungkod. Day, kutob sa kung kayang matabang, day, mutabang jud ko nimo. Di ba, niingon naman ko nimo, nga di ta kalisod-lisuron? Dong, Okay, sige lang. Ako rin mutiwas og bayad anang utanga. salamat dong. Kumusta no yung tindahan din ni ma? Ani, okay raman ang dagan para buyag. Gusto magani unta niya nga magtukod sad og karinderya din hiskawas. Kay way kontra. Pero saon man nga wa pa may ikapuhunan. Madlok man siyang hilabtan ang halin sa tindahan. Mao ba, ma? Sige, ma. Pangitaan na ito nagpaagi. Ikaw maoy mo finance? Naaman ko igipaabot nga kwarta, ma. Mag-ampo lang ta aron makasugod ka sa imong karinderya din eh. Oh, nindot kaayo na dong kung matinuod man gani. Dong, sure ka nga mohatag kag para puhunan ni Mama's karinderya? Oday, nisaan ako ni mama nimo. Maikog na magyud ko nimo dong, uy. Ay, good. Pamilya na sad ko ninyo, di ba? O, wa na ba ako'y mama o papa. Kay na naman sila laing pamilya. Unya, gibili na sad ko nila kang lula. Katong bata pa ko. Unya, karon wa naman si lula. Maong ani na lang ko sa imo pamilya mo tabang. Swerte gid kaayo ko nimo dong. Salamat ha. Basta para sa imong kalipay lang. Day, nakaunaw na ako ba? Okay ra nimo nga every Friday na lang kumuuli din sa ato. Kay kas kay pamiliti day, kada adlaw. Ang akong ipliti, ako na lang i-save day para konsumo nato din og sa ato mga kinahanglanon in case dunay emergency. Ikaw dong. Okay naman sa nako para at least makatipid sad ka. Kay para makabawi-bawi pod karong mga nangagi. Kay nagsige ra ba kag pagawas og kwarta. Okay ra na day, At least nakatabang ko sa imong pamilya. Basta magtawagay lang biya kita ha. Oday, og pwede resad nga magpauban sa imong igsuong lalaki dinhi kanang wa ko. Para na kay kauban dinhi ba? Sige dong. Mao na din inyong bagong sit-up, bay? O bay, Unya, di kami ngaon. ngaon sa bay, Siyempre to, ikapin na sa bay ami. Naanad ako nga nasya permi. Pero karon naman sa ni bay. O gituyo ni nako bay, kay para makapalit kog mahalon nga singsing. Mag-propose na ko niya bay, kung makatigom na kog kwarta para sa singsing. Uy, mau ba? Hmm. Maayo nun, bay, kung mauna. Karon inig-abot na ko sa bahay, mag-propose na kong Jasmine. Agdo na gina ko siya kasal. Nga nung ngit-ngit man din sa amo. Nga, laak pagid ang bay. Asam di si Jasmine eh. Ay. Imong Paris imong gipangita dong. Oh, Nang, oo. Naibaw kag asa siya, Nang? Wa na. Nilayas na gid siguro to kauban sa iyang laki. Unsa, Nang? Hagbay raman ko nakakitaan ang naay magsigig anhi niya nga laki dong. Timingon gyud ka nang adto nakapadung trabaho. Unya ganina kay murag nagtaman tug bagad ako. Basin gitaba na tingali to. Unsa, Nang?
Jasmine! Jasmine! Roderick, naunsa ka man. Kagabi naron. Wa man si Jasmine din he. Ay, kasaba ba ni mo? Natuog naman unta ko. Ma, pa, wa si Jasmine sa amo. Nikuyog ko na uglaing lalaki. Unsa? Unsa ini koyo ba? Hoy, Roderick. Ayaw pagtumo-tumog istorya sa among anak, ha? Naunsa gud taon ka? Maungi ako karon. Aron mangayo kog tabang ninyo. Nga kung tako ninyo siya. Kay di gid siya mutubag tawagan. Basin kung kami mutawag niya, mutubag na siya. Kung unsa man gani problema ninyo sa akong anak. Kamu sulbad anak. Pamaluoy mo na ako. Ay, tana-tana, eh. Mga tuog tagbalik. Human sa tanan? Okay ra ninyo ang gibuhat sa inyong anak nako? Ha? Human sa akong pagtabang ninyo? Oy, ayaw miing na pagstorya na, ha? Naakasamong panimal. Ha, kahilas gud nimo. Murag yung unsa kadako ang natabang nimo namo da. Oh. Usa pa, wa ka namo pangayoig tabang oy. Ikaw mismo ang ni-offer namo. Maong ayaw miging na ana. Dili ko katuon ninyo. Wa mo'y kaluoy! Sagbahisa ba isa? Sakto sa kanila. Nibiyak ka dito. Sakit kay gibuhat, bay. Wa man lang gani siya magpaibaw or bisag unsa diha nga magsuri na lang unta ba sa gibuhat na ako. Gabihan niya ba yun? Sige lang ba eh. Kabaan na sila silang gibuhat mo. Kinsa man eh? Number man. Hello? Roderick, Oh, salamat kay wa pa ka nag-ilis og number. Jasmine? Oo, ako ni. Nanawag ko ara magayong pasaylo sa kong gibuhat ni mo. Anong pasaylo ako dong? Ngano man day? Asam kong dapitan nagkuwang ni mo day? Anong nilayas ko? Tawad kay na magdos ko. Natimtal ko nung kay sige ka nagawa sa ato. Usa? Pero naibaw kang nanarbaho ko para nato, Jasmine. Naibaw ba ka? Nga nindot na unta kaayo kong plano para nato. Mag-propose na unta ko nimo. Pag uli na ako, pero wa ka. Nawa ka dito sa tumbay. Ug wa gyud gani ka magpahibaw na ako. Ano ba sa ilo ako dong? Lisod kayo nga kong kahimtang, Rondong. Gibiyain ko sa lalaki nga nakapamabdos na ako. Gilisan di ka sa lalaki gaway ayo. Mahal unta kay tika, Jasmine. Pero imo lang giusikan. Naglibog yun ko. Kung asa ko dapitan na sayop. O kung asa ko dapitan nagkuwang nimo. Pero Jasmine, wala tayo mahimo. Gipili man na nimo. Maong pag-ayo-ayo na lang diya sa mo kinabuhi. Minsan natikman ang sa akin. Ganun doon naman yung mga babae na bisag unsaon ni pagdaog tarong, magbinuang pamangyo. Naluoy bayag ko ni Jasmine, pero unsaon taman. Mas gipili man niya nga mangitaglaing lalaki kaysa mosabot sa among sitwasyon. Nga unta gitarong kumanunta siya ug ang iyang pamilya. Dinhi na lang kutob, daghang salamat. Aaron.